Mga kabisaya, mga kaputser, welcome back to my channel, to our channel, Hugpong Bisaya. Unya, don't forget to subscribe and click the bell button para ma-notify mo sa among mga videos nga i-upload sa itong YouTube channel. Unya, karon na pong video atong i-upload. Unya, kini mga kabisaya, atong mga butser just Pilipinas o around the world, ha? Tawag ini. Atong interviewon karon ang usa ka pulis sa Pilipinas. Unya karon pag-abot sa Canada nahimong butser. Na pangutana unsa pagkaunsaa nahimong butser. Watch this mga kabisaya. Mga kabisaya, diyan na. Ato nang tawag ni, ato nang hinabion ng atong amigo sa Kabisaya. Taga Tubod. Tubod Lanao del Norte, Mindanao, Philippines. Panimbaya, shout out Kabisaya, bye Bido. Shout out sa mga taga Tubod, Lanao del Norte ug sa dapit nga lugar sama sa Tanggong City ug sa Osama City. Shout out sa mga amigo diya. Mga kaningbok. Oh, mga katropa nako, mga amigo, mga barkada sa serbisyo. Saan na dito nga unit gani, Bok? Tubod Municipal Police Station. Manang mga Lanao del Norte. Mga Bok, nakadungog mo sa pagpanimbaya sa inyong kanhing Bok. Subscribe mo, ha? Maluoy mo sa mga 40 pa among subscribers. Adi bitaw. Tiyara. Mga kuan lang, mga Bok sa kuan na ilahin na ila mga officer. Mga officer na mga Bok, no? Atong mga kaubanan sa buhat. Kani. Okay. Ato nagsugdan ni mga kabisaya. Mga kabisaya, no? Kauban ako ni sa trabaho sa planta. Si Bay Bido, no? Unya tawag ini ato pangutanon ug sa pagkaunsa nga nahimo siyang butser diri sa Canada unya sa Pilipinas. Usa siya ka police staff sergeant sakop sa PNP unit. Unsa pagkaunsa Bay Bido nga kuan ka nahimo kang butser diri sa Canada? Mo inaitabo no. Akong pag-ani diri sa Canada dili yun nato sinuyuan. Kung sa akong trabaho nagduwa pa ko gani sa Canada. Pulis man ko dito dahil pag-abot diri butser. Pero nalingaw ko sa pagka-butcher na ko kaya tungod ako ang mga higala nga Bisaya. Sa unang naging ganyo yun ako nga mga play niya sa pamisto ka ang asawa kaya tungod kaya dagang Pilipino mga anak ko mga kaila dahil akong nabilas pagmangkot akong asawa so sa sila sa nagkuhan ako kung naabot ko pamisto ka kung na-butcher ko. Pero wa ka nabaguhan sa imong trabaho karong panahon na Bay Bido? Sa pagkakaroon, 1 year naman ko, wala na. Anad na. Pero sa bago pa, tapos yun. Siyempre, tanaanan. Kaya nga pa ang trabaho diya sa Pilipinas, lahi. Pag-abot dito sa Canada, lahi man. 1 year na, wala. Wala kaya po, mind sitting. Okay. Pero sa tawag ni, wa ba ka gimingaw sa imong kaning trabaho? Isip usa ka pulis? Siyempre, gimingaw. Pero taon man, mao naman yung realidad. Hawak ko sa pagkapulis ko, sa pamilya. Pero yan, anak dito eh. Then, sa tulong dito, magpabilin ko. Correct. So, pero mas nauna, wag abot imong asawa diri Bay Bido? Nauna, yun siya dito eh. Kaya ikaw mo siya, caregiver, living caregiver mo nila. Naman sila ay program, anak na pwede magkuhan, pwede permanent resident mo nang apply sa permanent resident mo na. Exactly. Mga kabisaya, no? Labi diri sa kasagutan kaya naman may dapnis bye-bye, no? Nami sa Grand Bend Beach. Kaya tawag ani, dire nato gihimo ni atong pagpakinginabi kang Bay Bido. Abangan mo to Bay, no? Abanggan, no? Taga Tubod, Lanao del Norte. So, kato mga yang katropa, kung di mo gusto magkalimtanay mo, subscribe mo. Unya
click the bell button. Di bitaw, joke lang. O niya, mga agaw, mga kabisaya, please check out sa atong uban pang mga videos katong i-post sa atong Hugpong Bisaya YouTube channel. Daghang salamat. Sa sunod gayon mga kabisaya.